Hey everyone, so udto na pod maningkakay na putagon sa ato isudan karon no kay ato ang mga tinapa diring dapita na hurot na. So karon manguha ta og utanon kay ato ang gamong utan Bisaya. So ingani dahil sa bukid no, hindi ta maguol sa mga tinapa diring mahurot na kay daghan kay mga gulay sa ato ang palibot. Alright, tangkong, alright. Kamunggang. Tulura ka na upos ka kawanay tinapa. Hoy, pasod ante. Nagilid. Hindi ko kasaka. Hindi ko kailangan eh. Alright guys, complete na itong ingredient para magluto tag utan Bisaya. Nangatay, ting bago. Nangatay, ting tangkong. Nangatay, kamutikon. Yan, narin na sa inyo mga palibot sa balay, di mag-uod. Nangatay,